Hey guys, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So, welcome back sa atong Adobe Photoshop tutorial series for complete beginners. So, this is the part 3. In this video, we are going to talk about Magic Wand and Adobe Photoshop. So, right after this intro. So, na nato sa Photoshop guys. So, ang una-una is-select sa nato ato ang Magic Wand sa tuwang toolbar. So, mao ni siya. Kani nga icon. Kita na ninyo kani sa tong toolbar. So, ikaapat siya sa ato ang tools. So, diri move tool 1, 2, 3, 4. So, ikaapat siya diri sa ako. Diri sa right side, diri ato ang toolbar. So, ang gamit sa ato ang Magic Wand is igo lang jud siya mo select og object nga makita niya. For example, kining bike. Ligid sa bike. So, select na ko na dara. Automatic, detect niya tanan. Control D na ko para deselect. So, ang tawag aning gagmay na kining puti, gadagan-dagan mo na siya ang selection. Nabanggit na nako ni sa katong part 2 na to nga tutorial. So, then sunod, i-deselect sa na to. So, Control D. Then, sunod, like for example, gusto ni mo i-select ihang background. So, select na to niyang background nga pink. Then, Control X para makat. Pwede ni siya pang remove. Dako ani siya tabang pang remove og background sa toa. Like anong picture ninyo gusto niyo i-remove og background, basta plain na jud ang background. Mas nindot man gud plain inyong background para ini-detect niya limpyo sad kayo ang edge. So mo ni trabaho sa to ang Magic Wand sa tong Adobe Photoshop. Dako kay ni siya gamit pod. So select hold din yung shift, then click para pag-double lang iyang selection. Kay og dili mangod ka mag-shift, then tuplok-tuplok lang ka, di ba isa-isa lang siya. So ang himo na to para daghan atong ma-select is punduha ang shift, hold ang shift, then select ninyo tanan, then Control X. Ana ra kadali gamiton si Magic Wand sa atong Adobe Photoshop.